Mga higala, kumusta ang maing gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa pasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan namo a Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Niining takna sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, ug amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon paghapon sa kahanginan nga nagsabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa, panalangin ni kining estasyon ug panalangin usab ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ang ilang mga kalag malamdagan Ginoo nga mubati sila sa kauhaw ug kagutom sa pagpangita sa pagpangalaga diha kanimo, og sila o Dios imong kabigon nga makaduol nga mga laga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo ang mga pagampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagin lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan mga kaigsunan ato sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa atong programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Maubitaw na sir nga ako dili gyud kaayo ko tigpangutana dinhi sa inyong programa kay kung mangutana ko sayod man ko nga sayon ra kaay ninyo nga tubagon i-explain sa Bible. Adto na lang ko mangutana adto na lang ko maminaw sa mga tubag ninyo sa uban nga mga nangutana. Lipay gani ko nga sila mangutana kay ako pod mahayagan mapud nga maminaw sa inyong mga tubag diha sa ilang mga pangutana. Salamat sa imong pagbasa sir. Ang inyo ning dugay nga tigpaminawan si Edna Rupos ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Edna, Sister Edna Rupos, no? Salamat yun kayo nga bisan tuod og dili kahilig mangutana dinhi sa atong programa. Pero sa gihapon imong ikalipay ang pagpaminaw sa pagpasabot sa mga pangutana sa uban nato nga mga listeners. But I'm happy nga unta og mahimo kay usama kas listener bisag di gud kanunay panagsalang mangutana ka dinhi sa ato nga programa kay amo na nga gina-welcome. Salamat Sister Edna Rupos, no, sa imuhang kuan kananaang text dire. Well, napatay last text nga akong basahon. Pastor, maayong gabi mga pangutana man ni so di adto talag ko ano kay naa naman tay pangutana nga ato nga tubagon. Okay? Kuya John, maayong gabi og happy listening sa tanang mga naminaw karon bisan diin nga dapita nga nagsunod ning inyong programa kuya. Mo greet lang ko og happy birthday og happy wedding pod sa ako nga buotan nga cash ni. Kaslon siya karong Domingo. Kas imo nagyud kong biyaan sa atong kalibutan kas nauna ka man gyud og minyo, hope nga malipayon ka sa imong kaminyoon. Salamat kayo sa pagbasa. Okay, salamat pod, no? Well, si Brother Libby mga kaigsunan sa dili pa mo adto sa pag iban pod og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo nga malili usa diha nga atong monitor aron atong mahibaluan og diing dapita diining lugar na nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby.
Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa radio o atong tanan nga mga viewers, no? Maayong gabi sa tanan inis Pilipinas o uban sang nasod sa kalibutan. Mayong buntag, mayong udto. So kaninyong tanan, welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo higala nga makapadangat diri namo og mga mensahe. Pwede sa amo nga mga number nga among gipahibaw kanunay kaninyo, pili lang mo sa among mga number ni Brother John, or pwede ari sa comment section nato sa atong official account yun, ang DYCM Bugo Adventist, no? Naamoy mga messages diyang importante, mga greetings baka, naamoy panimbayahon, or naamoy mga pangutana, o naaba mo yung mga dugang tubag sa pangutana, mahimo nga mo send mo higala aron ato na nga mapadangat, mabasa nato na din hino sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, alang sa mga viewers nato, mga followers sa ato nga program, palihog sa gihapon higala atong i-share ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend para nga sila sab makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, adto na ta sa pagbasa sa mga nakita nato dinhi sa screen. Atong nakita dinhi si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Happy Sabbath. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Hani. Niya po Salamat si sa pagbiyohanay. niya po si Brother Eleuterio Lagarisa. Happy Sabbath mga kapaglaom. So happy Sabbath Brother Eleuterio. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon Brother Rufino. Iyang mensahe, happy Sabbath kapaglaom. Mayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Okay, ato pong nakita si Ayan Kevin Dorotan. Iyang mensahe, happy Sabbath. Salamat sa paglab, Ayan Kevin. Niya po si Brother Ronilo Itang. Malipayong adlaw nga ipapahulay kaninyo Brother John o Kuya Livy o maingon sab sa mga kaigsunang tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa Jesus is our hope. God bless og maayong gabi. Okay, good evening po, no? Brother Aronilo. Niya sad ato nakita dinhi si Milios Silasol. Good eves kapaglaom, happy Sabbath sa tanan, God bless. Niya po si Mark Christian Ferrarin Gloria. Ang iya pong mensahe, maayong gabi ninyo diha mga kuya. So, good evening Mark. Niya po ang Oboob Seventh-day Adventist Church. Happy Sabbath mga igsuon diha kang Kristo. Salamat sa paglab, no, sa ato nga programa. Okay, niasad si Ninya Nicole Sumalinog. Happy Sabbath. So, happy Sabbath also, Sister Ninya. Ato ning dalikatan una pagtanaw ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tagdon ang mga naglab sa ato nga program. Ato nakita si Brother Ronilo Itang, Nuna Hani Monterde Punay, Brother Jerry Nailon, Meledeth Branchuela Fuentes, Evelyn Mainit, Eleuterio Lagarisa, Eric Sinoy, Ninya Nicole Somalinog, Miss It's Eli, Obo of Seventh-day Adventist Church, Eriksa Sinoy, Ayan Kevin Dorotan, Maylin Kudira Batak. Good evening po sa atong tanang mga silingan diyas mabuli nga nagapaminaw, no? Nagapaminaw kanoy nagsunod sa atong programa. Good evening nila ni Totron de Ilanan, yang family. Ang adto sab nila ni
dong Sincere Sumalinog di ang tiwok family, sa mga Gutierrez family dia, good evening. Unya nga tusan nila ni Brother Junior Lanster PB. May isang gabi nila ni Sir Chari dia, oban siyang tiwok family, Chari de la Cruz Nugas. Unya mga Serapino sad family dia, mga Lipala, maayong gabi. Unya mga Saga family, mga Sinoy family, na Brother Eric Sinoy and family. Nila ni Roy Sayod and family, nila ni Arturo Maglasang o iyang tiwok family. Kaninyong tanan no, atong mga silingan dia, welcome mga kahigalaan atong mga kaisunan sa Libho, o sa uban pang mga lugar karon nga nagpaminawan. O niya, ato ning Lilion Makadiot Higala ang nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Brother Ronilo Itang, Lovely Diheto, Nimrod Baring, Tris Jamin Jaime, Moises Alex Liaban, Florinda Manzo, Bob Rituya, Aniceto Priscilias, Jerry Lumuntad, Milion Silasol, Jivne Jeris Malate, Rolando Sardoncillo, Ariel Jordan. Okay, ato ning tanawon sanahan ni apod si ato ning basahon ni ay mga hidugang. Ato nakita din si Brother Jiri na Ilon. Good evening, Brother John and Brother Libby. God bless sa program and God bless to all viewers and listeners. Niapod si Sony Sumayang, salamat po sa paglab ug pagpray. Niapod si Brother Doming Bunukan. Good evening ninyong duha sa station Brad Lib ug Brad John ug sa tanan nga mahigugmaon nga nagsunod nini nga programaha. Salamat sa pagbasa Brad Lib. Salamat sa pagpray ug paglab Brother Doming. Niapod si Brother Adong Bob Rituya. Good evening dong. Lanog dong Levy. Okay, salamat. Niya po Mrs. Alex Liaban, maayong gabi ninyo, Brad, og happy Sabbath watching from Moalboal. Salamat po no sa atong makikilaan dias Moalboal, ang nagpaminawan niya. Good evening nila ni Brother Mrs. Alex Liaban. Thank you sa inyong pagpaminaw. Diya pa'y atong basahon diri sa ato nga cellphone. Happy Sabbath dong John ug dong Levi. Ato pagilin tanaw ning uban. Nagpaminawan po nato karon si Kelly. Niya po si Brother Ronilo Itang. Si Brother Siloy Beronas. Maayong gabi di sige kog paminaw sa inyong programa. Thank you kaayo Brother Marcelo Beronas Diaz Upper Kadwawan. Niya po si Evangelist Mike Rivera. Thank you po kaayo Brother Mike sa imong pagsunod. Niya si Sister Nike Sumalinog nga always gisab nagasunod sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya po ato nakita si Brother Pipi Layon. May gabi no? Brother Pipi Layon. Maayong gabi Brother John, Brother Libby, and happy Sabbath. Salamat kaayo Brother Pipi. Pabilin gining gwapo gihapos Brother Pipi. Okay, dito magdugay higala kung ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana, pero naamoy mga messages sa higala mahimo nga i-send niyo diri aron ato ng basahon dinhi sa ato nga programa no. Ato ng basahon karon taon-taon. Okay, ni akong basahon una. Okay, ay message si Brother Totron Ilanan. Tumoy ramaning niya. Ingning bugal ni Brad sani. Tumoy ramani. Wag yun ako makuha ang message sa Brother Totron kay naguna man something's missing. Niya si Mike Lucina. Happy Sabbath mga brother. Watching from Mount Zion Church, Camotes Island. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta manghigala sa paghatag og atensyon ining pangutana. Kanini ang salamat Brother Rafael or Filing, no? Filing or Pail, no? Rafael. Salamat sa imuhang
gi-text dire ang imong pangutana dire. Sir, usa man ko sa nagsunod sa inyong programa. Sa amo manggod nga habig, wala mi mutuo nga si Kristo Dios. Pila man di ay kakatangian ang inyong pila man di ay kakatangian ang inyong pag-ila ni Kristo, tao o Dios? Salamat. Okay, dagang salamat kayo Brother Paing o Rafael. Sa imuha diring kuan, sa imuhang kananaang gitext dire, no? Ako nagpasalamat kaayo kung usagid ka sa nagsunod ning atong programa ug nasayod pud mi nga naa gyud nagsunod sa atong programa, nining programa has kahanginan tungod kay dili man lang kay usa, duha, tulo, upat, lima or sobra pa nga mga kauban nimo sa imong pagtuo nga nangakabig dinhi sa ato nga programa, no? Kini ang dili lang kay inunta pila lang kapudyot ang nangakabig kay tungod sa nagkalain-laing lugar o dapit mahibaw ta nga naay nakabig unya kini silang uban nga nangakabig kuan sad ni kana naang sama nimo og pagtuo og baruganan nga si Kristo dili Dios. Pero bahin sa imong pangutana nga pila man di ay kakatangian ang among gituhuan mahitungod kang Kristo, tao ba og Dios? Yes. Kay kung ingnon nimong tao, unya sa inyong huna-huna dayon konklusyonan dili Dios, sa kadaghan na gyud nga panahon ug higayon amo mo nga gihangyo nga kung naa may inyo dihang ikapakita nga bersikulo sa Biblia nga si Kristo dili Dios, amo nang hangyoon nga i-text dire ipadala kay atong basahon. Sa sayo pa, kay dugay naman ning atong programa, daghan kaayong nag-text dire sumala sa Juan 17, 1:3, sa Juan 8:40, pero ang among ginapangayo diin man ang bahina nga nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Ang lisod magud ni Brother Rafael or Paing, kanibang mangita gani tag kamatuoran ang ato manggod nga ipairal ang pangatarungan. Usa mo dagandagan og mga bersikulo kay ikaw dili ka mahimong Dios, kay tao ka man lamang. Unya dayon kay mobasa magtekstong si Kristo tao dili di ay Dios. Pero managlahi maning mga bahina kay dili man si Kristo ang gipasabot nga tao ka man lamang. Kinsa man to ang hari sa Tiro. Pero inyong i-arod diri kang Kristo tungod lagi kay mabasa nga tao. Pero para wala lay kuan Brother Paing, no? Salamat jud kayo nga friendly gi ka ika-text na magoy uban sa inyo mga insultador mga kuang kaayba dili maminaw og mga hunahuna unya sa imong gi-text dire nga pwede ra man sir nga ako mag-research mahitungod anang mga bahina kay dili man ko close-minded. Kani mga kumbok o mga text ni nato maunay nindot. Dali na makasabot o mahayagan ang tao nga sama ana ba nga dili close-minded. Karon niya si Kristo sa iyang kahimtangan gipamatud-an nga tao o gipamatud-an nga Dios. Tandaan nato na. Pero diin man na magagikan ang mga pagtudlo og doktrina nga si Kristo dili Dios. Gikan ra pud na sa usa ka tawo nga gitiwalag og pundok ug unya sa dihang natiwalag siya iyang nagtukod og relihiyon unya iyang gipatuo ang kadaghanan nga si Kristo dili Dios. Tungod lagi kay ang mga tao kulang man kadaghanan sa pagsusi ug kahibalo sa Biblia ning tuo lang pud sila. Pero hibaw Brother Paing o Brother Rafael, pag ang tao dili na mutuos kamatuoran adto ginatuo sa bakak. Balikon ko ang among gipangayo asa ang kamatuoran nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Pero hangtod ron ang among madawat diri
mga pangatarungan og dili kamatuoran. O niya, sumala sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tandaan nato ha, gipasabot dinhi sa balaang kasulatan nga ang pulong sa Dios kamatuoran. Busa aron mapalutaw nga kanang inyong pagtuo, doktrina ug baruganan nga si Kristo dili Dios, aduna bay mga kamatuoran nga atong mabasa diha sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Pero gikan kaniadto hangtod karon, Brother Paing o Brother Rafael, wala gyud ni bisan kinsa sa inyo dinha, nga bisan usa na lang nga naka-text diri hinuon sa sayo pa sa bag-o pa, dunay nag-text sa Juan 17:3, sa Juan 8:40 o kana ragyong mga bersikulo ha, may kuan pa, may sa Timoteo pa to. Pero kung imong itrace ni siya, lahi sa gikinahanglan. Kay ang inyong mabasa, tao, samtang ang gipangayo nga si Kristo dili Dios. Wa gyoy nakapakita ni anak Brother Paing. Pero niya ang kahimtangan kung atong tan-awon dinhi, sumala sa dinhi sa the Word of God translation, dunay taong pilisupak kauban nimo Brother Paing, pero nagtuo ko dili mo kaila kay taga Libertad Bugos City man unya naa kuno siya 5 kabuok Biblia. Unya kung sa boxing pa sa tanang division na Asia. In short, maayong laki. Naghagad-hagad ni sa akong debate, pila na kabisis, una akong giingnan, pangayo og authority gikan sa inyong sentral nga makigdebate ka. Kay tingali unyag ikiha hinuong gyud ka nga magpakauwaw-uwaw lang ka, unya nga nagigdebating wa ka mananghid. Pangalawa, ako siyang giingnan, dinhi sa Bugo, sulay ang pag-arrange diha sa Friends, no, kay naam na sila dihay inunta gamma di gud gamay lugar-lugar gina mo na nindot na tunga, pero wa gyud iyang gisunod ang style ni Danny Cugtas nga makigdebate siya tawagan ra ka sa cellphone. Murabag binata-bata ba nga style. Unya ni gipangayo nato na, pero hangtod ron wa gihapon na niya kuang kay lagi bright man siya kay og sa boxing pa na asyas tanang division. So sa madaling sabi, gipangayuan nato siya og asa makita ang setas, kay moingon man na siya dayon nga sayop nga salin. So ni challenge naman ko, asa man nga salin sa Biblia ang insakto nga pagkahubad nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Gikan ni adto hangtod ron wa gid siya mapakita. In short, nga kanang pagtulun-ana o pagtuuha nga dili Dios si Kristo bakak. Kay kung dili pa na bakak, natural makapadala na diri og teksto. Niya pamatiin ni sa kinini ang kuan, ang pulong sa Dios nga translation, the Word of God, giingon din hiyo sa Kolosas Kapitulo 2 versikulo 9. Nagingon, kining maayong balita, Kolosas Kapitulo 2 versikulo 9. Okay, niya akong basahon na. Ang tinuod si Kristo na himong tao. Timan ina, Brother Paing o Rafael, si Kristo na himong tao. Ako lang gihisgutan og gamay 1987, niadtong mga tuiga inunta batan-on pagyud punta. O kunya didto mi si Brother Libby na assign sa Bantayan Island. O kunya nahitabo tungod sa siging panghagit-hagit ang debate diha sa lungsod sa Santa Fe. Unya ang among moderator ato si ex-mayor Pidoy Gulani. Kanini ang yes, oo. Unya mao ba to si Gulani ba to? Yes. Unya kini nga bersikulo gigamit ni sa imong kaubang ministro, pero putol, wa dayon nagbasa ba? Ingon siya, ang tinuod nga si Kristo na himong tao. Dinhira. Birada dayon siya. Pero ang among gidebatihan ang pagka-Dios, pero ang iyahang pag-deliver
ang ibias kanana ang negative side, yang pamatud-an si Kristo tao, wa man mi ana magdebate ang pagka-Dios man. So dinhi, ang tinuod si Kristo nahimong tao. Sa panahon sa cross examine, Brother Paing, nangutana ko niya, sa diha nga si Kristo nahimong tao, sa wa pa siya nahimong tao, unsa man siya. Ang iyang tubag diha siya sa huna-huna sa amahan. Ingkuha man ko mangutana og diin siya. Kay nangutana pag og diin siya, natural mo ingon diha sa huna-huna sa amahan. Ang akong pangutana, sa wa pa siya nahimong tao, unsa man siya. Diha lagi siya sa huna-huna sa amahan. So ning hangyo ko sa moderator ang ipaklaro ang pangutana. So ang iyang tubag, matud pa niya nga basta kay diha siya suna-huna sa amahan. Mao na ra na. Karon og padayon na nato nigbasa, Brother Paing, ingon niini ang tinuod nga si Kristo nahimong tao, apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Tanawa, malinaw. Busa kung katangian ang imo nga gikinahanglan. Si Kristo gipamatud-an sa Biblia nga tao, pero wa pamatud-i nga dili Dios, kay ang pagpamatuod sa Biblia kang Kristo, si Kristo Dios. Mao ni ang gipasabot kanini ang Brother Paing. Kung dili man gyud mo ana ning tuo, dili kaayo na para namo bugat. Ang among ikalipay mao nga bisan pa sa pagkawala ninyo'y pagtuo nga si Kristo Dios, nasayod na mo, nakadungog na mo, nakabati na mo sa kamatuoran nga si Kristo gipamatud-an sa Biblia nga siya Dios. Karon niya, adto ta sa uban nga mga pagpamatuod, dili lang ta ni ato kay nag-base man tag Bible, Brother Paing. Sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo ikaduhang Pedro 1:21 nagingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Dawata, Brother Paing, nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti sila nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Well, ato ning nuntan ang mga pamahayag ug gipasabot sa Biblia. Kay ang mga balaang tao na nagpanulti man nga sila minanduan sa Espiritu Santo, duna ba'y mga balaang tao nga nagsulti nga si Kristo dili Dios? Kung duna, it-takes dire. Pero may mga balaang tao ba nga nagpamatuod nga si Kristo Dios? Ingon nga sila na nagpanulti nga minanduan sa balaang Espiritu Santo? Yes, ang ngayang mga tinunan nagpamatuod may tungod niya na. Kung imong tan-awon, ang mga balaang tao nanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Ug ang ilang gisulti ingon ini sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ug 5 nagingon, magasulti ako og tinuod mahitungod kang Kristo ug ako dili magbakak. Tanawa mo ning gipamatuod ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo mailaman na nato nga balaan na nga tao. Ang iyang gisulti mahitungod kang Kristo tinuod. So mo ni Brother Rafael or Paing, kapag ang tao dili na gani musulti, dili na gani mutuo sa tinuod, natural adto na tuo sa bakak. So ikaw karon kay di man di ay ka close-minded, pamalandunga kung mutuo ba kaani sa gisultis mga balaang tao kay nanulti sila minanduan sa Espiritu Santo. Nagingon din niyo, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Tanawa ha? Unya nagingon sa 9, nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, nataw si Kristo nga mao ang Dios nga ana ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. So gipamatud-an sa mga balaang tao, gisulti nila ubos sa pagmando sa balang Espiritu Santo nga si Kristo Dios. Karon asa man makita gyud nga gipamatud-an sa mga balaang tao nga dili Dios si Kristo, kay ang ilang pamatud Dios man. Balikon ko, Brother Paing, kapag ang tao dili mutuo sa tinuod, adto gina mutuos bakak. Muna maghuna-huna ka
mamalandong mo kung padayon ba mo nga mobarog og mutuo ni anang bakak. Mintras wala mo'y ikapakita nga bersikulo o sitas sa Biblia nga nagsulti nga dili Dios si Kristo, magpabilin gyud na kanang pagtulun-ana nga bakak. O walay pagtulunan si Kristong bakak, wa magtudlo ang mga apostolis og pagtulun ang bakak. O duna may magtudlo og pagtulunan nga bakak, dili na iya ni Kristo. Dili na iya ni Kristo. Sayod ka na, Brother Paing, kung kinsa na. Kung ato kining basa, gipamatud-an nis mga balaang tao nga si Kristo, base sa pagmando sa Espiritu Santo, nga si Kristo, Diyos. Ang inyo, dili, Diyos. Wa may problema ng mong tao, kay klaro, magyun na, kay natao man siya nga mao ang Diyos. Sa iyang pagkatao, nagpabilin paghihapon ang iyang pagka-Diyos. Kung atong basahon ang Juan 5, gihisgutan din sa kanini ang 32 Juan 5:32 dayon mo kuantas 37 nag-ingon din niyo, apan adunay lain nga nagapang matuod mahitungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Si Kristo nagsulti siya nga adunay lain nga magpamatuod mahitungod kaniya, matud pa ni Kristo, ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako mahitungod kanako kini tinuod. Tanawa na ha, si Kristo na nagpamulong. Kinsa man ang ingon ni Kristo, gipasabot ni Kristo nga dunay lain nga magpamatuod mahitungod kaniya ug nasayod siya nga ang pagpamatuod mahitungod kaniya tinuod. Akong basahon sa 37. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod ang nanghimatuod na mahitungod kanako, kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makadungog sa iyang bayhon. May bayhon Brother Paing, sa inyo ra ba way unod og bukog. Karon niya ang amahan mao ang magpamatuod mahitungod kang Kristo. Ug matud pa ni Kristo, ang amahan nga nagpadala kanako, siya ang magpamatuod mahitungod kanako. Karon kung imong tan-aw ni Brother Paing, unsa man ang pamatuod sa amahan nga nagpadala kay Kristo, kay matud pa ni Kristo, ang ako nahibalo nga ang iyang pagpamatud may tungod kanako kini tinuod. Ako sang basahon dinhi sa The Word of God Translation dinhi sa 1:8 og 10 sa kananang Hebreo. Mo ni ang gihisgutan dinhi 1:8 sa Hebreo nagon, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Remember, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong trono o Dios. Naging rin wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Ang imong trono o Dios, matud pa ni Kristo, ang amahan nga nagpadala kanako, siya mao ang magapamatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Tanaw ha? O gunya, nagingon, apan mahitungod sa anak, siya nagingon, ang imong trono o Dios. So malinaw, Brother Paing. Unya, ayaw na pagpadalaan ng mga liko-liko, mga liyok-liyok, dagan-dagan dito. Unya, putol-putulon pa ang sitas. Aron lang yun nga, mulutaw ang bakak, dili ang tinuod mo'y mulutaw. Muna nga daghan ang nauto-uto. Hinuon sa dili tinuod. Tanawa sa Jis, nagingon din og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, gidirect gi-address ni sa anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Unya lisod man na mapairal ninyo na nga dili Dios si Kristo, kay but pasabot ang kalibutan na mugna, ang nagmugna dili Dios. Nagingon matud pa nga midugang ang amahan pag-ingon siyang anak, nga ang imong matud pa niya nga nagdugang paingusawan nga ikaw Ginoo maong nagmugna sa kalibutan ug ang langit buhat sa imong makamot. Karon kung imong basahon ang Henesis 1:1 nagingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsay nagbuhat sa langit ug yuta? Ang Dios.
Gipamatud-an sa Amahan nga ang kalibutan, ang langit buhat sa mga kamot ni Kristo, unya gipamatud-an nga si Kristo Dios. Mauna, Brother Paing or Brother Rafael, kaluy-a ang imong kalag uban sa imong panimalay, ayaw padala ni anang mga tamis o mga nindot kaayo ba nga mga binulak-bulakan, linamasan nga mga pulong nga maayo ba gyud kaayong pagkatagik dili paingon sa imong kaluwasan kundi ngadto sa inyong kalaglagan. Igo na kay ang pulong sa Dios kamatuoran man, igo na nga ang Biblia magapamahayag ninyo. Ako pang basahon dinhiyo sa Contemporary English Bible, nag-ingon dinhiyo sa the same chapter and verse sa Hebrew 1:8, nag-ingon dinhi, but God says about His Son. This is a very clear, clear pa sa Advent Drops Water Filling, Brother Brother Rafael or Brother Paing, nag-ingon dinhi, but God says about His Son, apan ang Dios nagasulti mahitungod sa iyang anak, you are God. Kaklaro, di ba? Ikaw, Dios. Muni nga kung imong basahon klaro kay sa Dios, nagingon din the scriptures also say, in the beginning, Lord, you were the one who laid the foundation of the earth. Malinaw, Brother Paing. Busa dalaygon ka nga nakadungog ka sa mga mensahe sa kamatuoran, mensahe sa kaluwasan. Unya, dihay panahon, Brother Paing, nga ang usa sa mga alagad ni Kristo, wa mutuo nga si Kristo mao ang nabanhaw gikan sa mga patay. Unya, nahitabo nga nagtigom sila 8 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, nagtigom sila. Si Kristo miabot didto sa ilang gitiguman, kalit lang niya sa 20:26 ngadto 29 sa Juan, nagingon, 8 ka adlaw tapos nini ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay, og si Tomas uban kanila ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Og siya miingon kang Tomas, tandaan miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo og tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot og ipasulod kini sa akong kilid. Nganuman, to prove nga siya gyud ang Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay kay 3 days pagod, meaning nga sariwa pagyud ang samad nga agis ang kilid og siyang kamot. Busa, ningon siya ihikap. Unya nag-ingon dinhi, ayaw na ni anang pagkadili matinuo, ayaw na nang pagkadili matinuhoon, hinuno magmatinuhoon ka. Ang nahitabo ninyo ron, Brother Paing, kana yung pagkadili ninyo mutuo, di mo matinuohon nga si Kristo Dios, ingon ni Kristo, ayaw na ni anang pagkadili matinuoon. Hinuno magmatinuohon ka. Unya ipaday na tog basa. Og si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Kabalo ka ba, Brother Paing, og unsay palusot ani, mingon nakalitan si Tomas. Nakuratan si Tomas. Atong tugutan, apan di natuuyunan, nakalitan og nakuratan. Pero ang balaang nga mga tao sa Dios nagpanulti nga minaduan sa Espiritu Santo. Sa gisulti ning Tomas, sa dihang nahikap niya ang kilid ni Kristo, miingon si Tomas, Dios ko o Ginoo ko. Ibutang talang nakuratan, nakalitan. Nasayop ba si Tomas? Wa kay Rico diha. O niya, ingon si Kristo, si Jesus mingon kaniya, mituo ba ikaw tungod sa nakita mo ako? Dalay god kadtong mituo ngani wala man nagpakakita. Busa, Brother Paing, kaluy-i ang imong kalag, kaluy-i ang imong pamilya, duol dihas Ginoo, dawata ang insakto nga doktrina ug pagtulunan para sa imong ikaluwas. Dalaygon ang Dios, Brother Paing, nga gitagaan ka paniyag kahigayunan nga imong mabatian ang kamatuoran mahitungod kang Kristo, dili lang diha nimo kundi sa tanan nga naminaw karon dinhi sa atong programa. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, padayon ta ato ning tan-awon una ang screen. Ato nakita si Brother Eric Senoy. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Sister Anita
Cabaluna Clavis. Good evening and happy Sabbath. At po nakita si Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa paglab ug pagpray ni apod si Jenaline Lumuntad. Happy Sabbath sa tanan. O niya po Pascualita Calusor. Mayong gabi mga brad. God bless. Okay, Sister Kualing, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kumusta mong tanan diha sa Linaw Church? Kumusta ni Tatay Justiniano, Nanay Miriam diha lumapak, Brother Dudong Carlos ug sa tanan nga mga kaigsunan na nagsunod sa atong programa. Happy Sabbath sa inyo. Niya po si Rodolfo Bantilan. Maayong gabi mga brad. Watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Niya sad si ni pa siya gisend mga heart o kamot nga nagpray. Niya po si Brother Roland Neriginon. Maayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome gihapon sa inyong tulumanon sa Jesus is our hope. Mostly in Quezon City ug Dias Visayas ug Mindanao. Happy Sabbath kaninyo Brad. God bless. Niya po Brother Jamie Monte Alto. Maayong adlang mapahulay mga igsuon. At po nakita si Robas. Happy Sabbath mga kaigsunan o God bless. Watching from Villaba, Leyte. Niya sad si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Ania kami karon sa birthday celebrant sa asawa sa among pastor, Jason Nodalo, iyang wife, Ma'am Jeneline Gargar Nodalo. So, happy birthday no sa nagsaulog karon sa asawa ni Pastor Jason Nodalo, si Ma'am Jeneline Gargar Nodalo. Happy birthday. Ay, Pastor, happy birthday nimo diha, Pastor. Ang asawa man di ay nag-birthday, no? Happy birthday nimo diha, ma'am. Ug may sobra unya, ma'am. Ibilin lang niya na sa amo. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab ug pagpray. Ato ning dalikyatan ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga atong nakita nga bag-ong nagtanaw ni Esther Alma Mahait. Oy, madam, maayong gabi inyo din ha, madam. Daghang salamat sa inyong pag-view sa ato nga program. God bless niyong tanan. Happy Sabbath. Niya si Caroline Marikit Galyares. Ay, day. Kumusta mong tanan diha, day? Salamat sa pag-view, day, ha? Niya Joy Montolo Flores. Ato pong nakita din si Robas, si Mary Claire Lalosis, si Crisaldo Borgonia, niya sad si KLR Vlogs, niya Brother Elmodam Flores, Eric Sinoy, niya sad to nakita si Maylin Cordira Batak. Arita sa Pikas, ato ning tanawon, atong nakita din si Brother Alvin Risoor, nasad si Junior Noiva Clavis, Basilio Tero Notarion Jr., nasad si Lovely Deheto. Ay ga, maayong gabi inyo des Malabon ga. Kumusta mo ni mama ni mo Marisa, ni Nunoy, ni Yuyong, ni Dave, o kamutanan diha ga. Maayong gabi. God bless ninyo. Happy Sabbath. Niya sad si Nimrod Baring. Ato sang nakita din si Plinius Jezebel, Giovanni Enganyo Bayo, niya sad si Florinda Manso. Okay. Mao ni ato mga nakita nga bag-o nga mga naglantaw, nakig-uba nato karong gabiona. So moadto ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yaw sa to paghanay Brother John ang pangutana. Kuani ni Brother Rafael or Paing, ang pangutana niya, nga unsa man di ay kuno ang pag-ila nato kang Kristo, unsa ang inyong pag-ila sa katingian ni Kristo, duha ba di ay tao ug Dios? Okay, thank you kay no sa pangutana. Ani ay gikan kang Brother George Lona, inyo tubag hayag pasod tutok, inyong gitug-anan ang lungsod sa husto dili sa botbot. Salamat okay, kayo. salamat pre niya.
Kini si pare George Luna Brother Libby, kuang gini siya kanabang hilig ni sa radyo kay nakabig masanis kamaturas pagpangalagad si Ginoo for a long time sa Oo. radyo pod kang Pastor Ibanez. Salamat pre. Okay no, maadto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Kini kong bahina sa pangutana, kadaghan na gid ni pangutana bahin sa pagkadios ni Kristo. Kay hangtod karon na may mga tao nga mas tuhuan nila ang ilang leader kaysa mabasa sa Biblia. Mas labaw og otoridad ang leader kaysa balaan na kasulatan. Nga ang balaang kasulatan pulong ni Ginoo. Kung imong basahon ang nakasulat sa Juan 17:17, balaana sila sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kamatuoran ang pulong sa Ginoo. Og sa Tito sa ikaduhang Timoteo 3:16, nag-ingon ang balaan na kasulatan nga ang tibuok kasulatan so tibok Biblia gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. So ang hinungdan di ay nganong niya ang tibuok nga Biblia aron kitang mga tao matudloan sa kamatuoran. So dapat ang kamatuoran kanang gitudlo sa Biblia. Wa bang gid tayo nabasa sa Biblia? Wa gid gitudlo sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Kadaghan naman namo na gitanyag nga padalhi mi diri bersikulo kanang word nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Kalaban ang ipadala diri nga si Kristo tao. Wa man tayo supak sa pagkatao ni Kristo. Ang atong gisupak dinhi kanang giingon nga si Kristo dili Dios. Manay among gusto nga mabasa kung naa manggali mabasa de padadring bersikulo amo nang paaboton kana nagsulti nga si Kristo dili Dios. Pero sa among pagtuki-tuki pagbasa sa Biblia, bisan pa ang amahan sa langit nagsulti nga si Kristo Dios. Bisan pa ang iyang mga apostol nagsulti kung kinsa si Kristo. Akong basaw na dinhi sa Juan kapitulo 5, si Kristo nagpadayag siya, nagsulti siya og kinsa gyud ang tinuod nga magpamatuod mahitungod kaniya. Sa Juan 5:31, matod pa ni Hesus, kung ako mao ang magpanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpanghimatuod maisip nga dili tinuod, kay basig di ta mutuo. So, ingon siya nga, matod pa sa versikulo 32, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, og ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Si Ginoong Hesus nagpadayag siya nga dunay lain nga magpanghimatuod mahitungod kang Kristo kung kinsa siya. Ingon siya, ako nahibalo nga ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako tinuod jud na. Pangutana, kinsa man ang gipasabot niya nga magpanghimatuod mahitungod kaniya? Atong basahon ang 37. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayud nang himatuod mahitungod kanako. Kinsa di ay ang gipasabot ni Kristo nga magpamatuod mahitungod kaniya og ang iyang pagpamatuod tinuod? Ingon siya, ang amahan, siya ang akong amahan, maoy magpanghimatuod mahitungod kanako. Ato nang basahon, unsa may pagpanghimatuod sa amahan ngadto sa iyang anak nga mao si Kristo. O, kini atong basahon. Arita magbasa sa Hebrehanon 1, versikulo 8. Atong basa ng 8 og 10.
Ang 8 aron to basa sa CEV, Contemporary English Version. Mao niya itong mabasa. But God says about His Son. Kinsa ba ni? Ang God pasabot, ang Father. Kaya nagisgot pag His Son. Ang His Son din, ang Son, gipasabot ni, mao si Kristo. But God says about His Son, you are God, and you will rule as King forever. Your royal power brings about justice. So, ang gisulti sa iyang amahan, mahitungod sa iyang anak, o sa may pamatuod samahan siyang anak, ingon siya, you are God. Aniya, saon ta man eh. Ato ba ning pakasaypon ang amahan? Nagsulti man nga ang iyang anak Diyos. Asa may itong tuhuan? Ang atong magtutudlo diya simbahan or ang Diyos nga amahan nga maoy gipaila ni Kristo nga maoy magpanghimatuod mahitungod kaniya kung kinsa siya og ang pagpanghimatuod samahan kung kinsa ang anak ingon siya, you are God. Dios di ay si Kristo. Unya saon ta man na gipamatuod sa samahan. Bot bang ipasabot na makak ang amahan, nasayop ang amahan, sayang pagsulti nga ang iyang anak Dios, gidugangan pa yun sa amahan o. Matod pa sa Biblia nga ang pulong sa Dios, sa versikulo 10, mo niya itong basa, og midugang siya sa pag-ingon, kining siya, ang amahan ni, unsay gidugang sa amahan sa pag-ingon, ingon ni, og midugang siya sa pag-ingon, ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot pagkalig-on na Dios pagpamatuod sa amahan. Gidugangan sa pagpamatuod sa amahan ang mahitungod siyang anak. Nga dili lang kay Dios ang iyang anak, giingon pa gyud niya, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat sa imong mga kamot. Gipamatud-an sa amahan nga ang iyang anak magbubuhat. Dios nga magbubuhat. Busa kay mao man ato nabasa, munay atong tuhuan, munay naas Biblia higala. Og ang mga apostol sa Ginoo, si Apostol Juan, Apostol Pablo, uban pa mga apostol, daghan kay silang pagpamatuod kung kinsa si Kristo, ilang gipamatuod nga si Kristo Dios mahigala. Klaro na. Muna nga, munay atong tuhuan. So kang nagtuotas amahan, kung nagtuotas Biblia nga mauni pulong si Ginoo, nan ato nang isalikway ang pagtulunan nga wa ito dos Biblia. Ang pagtulunan nga si Kristo dili Dios, wa nas Biblia. Pagtulunan lang na miabot sa huna-huna sa tao. Okay, wa naman tayo mga higala. Ato nakita din si Salome Adams. Okay, good morning. Murag dito ni sa Gawas Nasod siguro. Okay, no? Wa naman tayo time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat Ginoo nga niining taknaa ang kamatuoran na paabot sa idulong og sa mga nagapaminaw. Tuguti